Mayong adlaw katawhan sa Dios ar si sa Arzayusi sa usamis. Akong tibaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Congratulations di ay sa mga bago nga migraduar. Ang uban mga completers, kay nauman na nila ang basic junior high school o ang uban usab, migraduate sa senior high school. Labi na ang mga migraduates, mga mga graduates sa ilang mga kurso, mga degree, mga degree holders na busa ninyo congratulations inatunta nga makapadayon kamo sa inyong mga mga gihimo o ginautunta nga kamo nga mag-graduate sa college makatrabaho dayon kamo ang atong oh, ako sang timbayahon oy ang mga nin, mga nanindag kandila dina sa atbang sa kuta ako pud nga gitimbaya ang mga mga makililimos ako pong gitimbaya nga unta kamo hatagan gayud og mayong panglawas aron bisan sa inyong kalisod sa kinabuhi apan kamo sa gihapon magmalipayon akong timbaya usab sa mga ana sa mga karinderya ana sa mga nagtrabaho sa mga kananan o labi na gayud din nga sa public mall nila ni Gina Rebil, nila ni ni Maribig, Raagas o sa tanan ng mga anaa sa public mall, ang ako pong timbaya sa mga tindera sa Nobo, mga tindera sa Gaisano, o mga tindera o sa tindero dina sa Pure Gold. Ninyong tanan, dina sa Mang Inasal, dina sa Mercury, sa GG. Ninyong tanan, ako may ngon, salamat sa inyong pagpangalagad sa mga pumapalit o sa mga anaa, mga customers ninyo. Ang ato karong ibanghilyo, nining adlaw biyernes, o Hulyo 21 atong kutloon sumala sa si Ebanghelyo ni San Mateo. Usan niya nakaadlang igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Ang iyang mga tinunan, gigutom. Busa, nangutlo silag mga uhay sa trigo o nangukit ni ini. Sa pagkakita ni ini sa mga parisiyo, mingon sila kang Jesus, tanawara, supak sa tong balaod, nang imo mga tinunan maghimo ni ini sa adlaw igpapahulay. si Hesus mitubag wala ba diay kamo makabasa sa gibuhat ni David sa diyang gigutom siya ug iyang mga kauban miadto siya sa balay sa Dios ug bikaon siya ug ang iyang mga kauban sa pan nga gihalad ngadto sa Dios bisag supak sa balaod nga mga un sila niadtong pan kay ang mga pari man lamang ang gitugutan sa pagkaon ni ini o wala ba kamu di ay makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlong igpapahulay ang mga pari sulod sa templo naglapas man sa balaod sa adlaw igpapahulay apan wala sila makasala. Sultihan ko kamu nga dinhi ani ay labaw pa kay templo. Kung kamu nakasabot pa lamang sa kahulugan nining bahina sa kasulatan nga nag-ingon dili ako gustog mga halad nga mananap kung dili kaluoy. Dili unta ninyo pakasadon ang mga tao nga walay sala. kay ang anak sa tao, mao ang magbubuhat sa ngayang buhaton sa adlaw igpapahulay. Ibanghelyo sa tong ginoo, daigon ikaw o Kristo. Pagkaanindot sa tong ibanghelyo karo, no? Kining mutuhop yun ni sa ato nga sa ato nga alimpatakan. Tungod kay kini, eh, doon may connection sa Ebanghelyo ni Adtong Domingo. Ni ad Domingo, ang Ebanghelyo gasaysay bahin sa tao nga nagsabod sa liso. Ang tao nga nag ang tao nga gasabod mao si Kristo so ug ang liso mao ang pulong sa Dios. Kini sa Ebanghelyo karon atong nagdadungog nga ang mga Pariseo, ang mga Pariseo daw nasuko tungod kay ang mga tinun-an nga gigutom nangutlo man sa uhay sa trigo ug nangukit ni ini mura pag gipahinomduman kita nga ang mga perisyo god ginigug mga perisyo mao man ang mga istrikto o mga sa English pa kanapitong sila very strict harsh condemning and legalistic kana bang kun gaiba kana bang legal, legalistic kaayo o wala sila'y pagtanaw o pag-understand, pagsabot sa mga sa mga mga tao. Muna nga, dinhi, dinhi, din, he, din he, mura sila ato bang ginibang mga pariseyo daw ato nga matandi sa mga liso nga nahulog dito sa agianan nga kay, kuan ano makisila kay sila. kanabang wala mo tubo, wala mo tubo diha sa pagsabot sa pulong sa Ginoo kay sila mga istrikto, mga kining dali ra kaayo nga mo dali ra kaayo nga muhimu og condemnation ug sila ka kaayo nga dili nagali hinuon maka sabut sa sitwasyon sa atong sa mga isig ka tawo muna nga kining ila pagali nga gi pero pag ilang gi gi, gi condemn si Jesus Diyang mingon siya, mingon sila kang Hesus tan awara, supak sa balaod ngang imong mga tinunan maghimo ni ini sa adlaw ang igpapahulay. niya nakita nato na nato na nga murag sila mas makinaadmanon pa kaysa tong Ginoo. Kay lagi sila mga istrikto magkaayo kaayo sa bahin sa adlaw ang igpapahulay. O mao nga ang atong Ginoo miingon wala ba di mo makabasa nga panahon sa adlaw ipapahulay ang pangapari ra sa templo moy galapas sa balaod tungod kay gatrabaho man sila di na sa templo gahimo man sila sa pag sa paghalad o sa paghalad nimo nagpasabot nga ikaw gahimo sa trabaho dili ba kay unsa bay equation sa work kining distance times force niya ni do naman sila gihimo galakaw-lakaw ang mga pari nya do na pud sila ki-exert nga effort unya nagtrabaho sila traktor ng pagasulti galapas ang mga pari sa adlaw ipapahulay. pero wala sila makasala unya mingon pud nga tong Ginoo wala ba, wala si mingon wala ba dai mo makabasa sa gibuhat ni David sa diyang gigutom siya ug ang iyang mga kauban miadto sa balay sa Dios ug nikaon siya ug ang iyang mga kauban sa pan nga gihalad niya to sa Dios bisan supa kini sa balaod nga mgaon sila ni adtong pan kay ang mga pari man lamang ang gitugutan sa pagkaon niini, ini lakto pagkasulti si Hesus buot mutudlo sa mga pariseo kansang mga pagtulunan nga ang liso sa pagtuo nga mo pulong sa Dios gitandi sa liso nga nahulog dina sa agianan tungod kay dili lagi sila musabot, dili lagi wala gid lagi nila patubua ang pulong sa Dios kay alang kanila maura kini ang interpretasyon sa balaod nga importante kaayo na sila legalistik si para nila maura kini ni ang dawaton nga ila pagali nga gikundinar ang mga mga tawo nga dili mo dili mo muhimo dili sa muhimo nga dili gayud dili gayud wala gyud laing buhaton sa panahon sa adlaw ipapahulay na hinumdum ba sa lain nga istorya usab sa kining adlaw ipapahulay sa diha nga adunay gibanhigan nga masak nga masakiton unya adunay usa ka nga muadto unta sa templo pero tungod kay gibanhigan iya usa nga gi iya usa nga gidala iya usa nga gi gialimahan bisan kun ang pari nga nakakita sa gibanhigan mitipas og dalan ingon mo ang sakristan ang libait mitipas sa dalan pero ang usaka sa samar, samaritanhon nga gihunahuna nga makasasala mao na hinuon ang mitabang sa tao nga gibanhigan Dini atong masabot nga unahon yun ang tabang before kita muadto sa templo. Mo man bitaw nga atong ebanghelyo, miingon, sultihan ko kamo nga dinhi adunay labaw pa kaysa templo. Kung nakasabot, kung nakasabot pa lamang kamo sa kahulugan sa kasulatan nga ingon dili ako gustog mga halad nga mananap kundili dili kaluoy. Sa to pa ay mingon siya si Hesus nga siya labaw pa sa templo. Sa atong pagkasulti, nga siya labaw pa sa templo, importante nga kita maka huna, -huna nga siya gayod mao ang muhatag o pagtulunan na kanan. Labaw pa siya sa templo o dili o ang iyang gipangita mao ang dili dili halad sa mananap kundili kaluoy. Mauna nga, kung ang tao gigutom, ato yung pakanon. Muna nga gigigutom man ang mga apostolis, para kang Isus, pakan Bisan kung ana sa imo nga pangunahuna nga ikaw, ikaw gididan nga mutabang sa adlang igpapahulay. Muna nga, mingon ang katapusan sa itong ibanghilyo, kaya ang anak sa tao mao ang magbubuot sa ngayang buhaton sa adlang igpapahulay. Hinaut unta nga kini mutuhop sa, sa tong alimpatakan nga importante kaayo nga musabot sa tong isig katao. Importante kaayo nga kita mo dili kaita legalistic o sa panahon nga adunay mangayo na tong tabang labi na gayon bisan sa adlaw igpapahulay ato gayod nga tabangan kay dinhi si Hesus mao gay gasugo kanato nga dili ang paghalad ug mananap mo importante kun dili ang kaluoy ug niingon siya dinhi aduna pay mas bililhon pa kay sa templo ug kini nagpasabot nga siya labaw pa sa templo si Hesus mao gayud ang ato nga Dios ug manunobos sa katapusan sa ebanghelyo siya miingon ang anak sa tao mao ang magbubuot sa angayang buhaton sa adlong igpapahulay. Inautunta nga ato kining masabdan o atong isalikway ang atong pagkamaot, labi na gayon ang atong pagkaparoning nun, tungod kay mahisama kita sa Pariseo nga wala mo tubo din ha sa atong pagtuo. Igsuon, ang mayong balita nga wang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, o paningkamutan nga mapuyan, mulaan ang tao nga namati, sa pulong sa Ginoo sama sa si Sakahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya tempo sa timbo nga, siya mamunga igsuon ugma na usab akong greetings sa sa mga nagsaulog silang birthday karon salamat sa Dios nga kita nahiabot pa og nakasaulog sa ato nga adlaw natawhan. ako pud nga greetings og pasalamat sa ako nga mga bisita ni Father Sunny Barkes, ingon mo sa nila ni Kaylor Turco o sa iyang anak nga si Dodong Ezekiel de Asis Turco. Salamat. Unya, doon na gift si Dodong Ezekiel, Dodong Kiel, nga to siyang igsoon nga si baby Enzo Martin de Asis Turco. Doon siya gift. Secret kuno Pero ako mo ingon nga, Dodong Inso, malipay yun ka kay dunay gipalit si Dodong Kiel para yun kanimo. O ang mama daw, wa man paliti ni Kilur na. Kilur, imo mo ginang palita ng imong darling, imong asawa. Wala man kay ikahatag niya. Alosyon lang kuno. I, e, kuan, Jesse, alosyon na kuno ihatag ni Pero namalit yun si Kilur para siyang mga anak. Pinangga yun niya ang iyang mga anak. Si Dodong Kiel, o si Dodong Enzo de Martin de Asis Torco. Salamat sa inyong, mga, sa inyong pagbisita. Salamat sa tanan ng mga matuuhon. Salamat kay ang Diyos. maigapadala gapadala ninyo din hi aron usab ako malipay sa inyong presensya. Ninyong tanan ng mga matuuhon na mibisita usab sa mahal nga Birhen Maria ang Birhen sa Kuta, ako gapasalamat kaninyo. Ako di ay pahibalo nga ang ato nga mga kapari-an sa Archdiocese sa Usamis ang mga naassign gikan sa konsepsyon nga pari hangtod sa Bonifacio mohimo sa retreat ang naassign din na sa konsepsyon mo si Father Jesse Langgam mohimo sa retreat si Father Elias Taboco din na sa Sapang si Father Dodong Palma din na sa Kalamba. Si Father Edgar Ponce din sa Balayangaw. Si Father Jason Panagiton din sa Luok. Si Father Yeye Abalde din ha sa Plaridel Muadto po na sila, muapil sa retreat. Mu-tambong sa retreat dito sa Sugbo. Si Father dani Rudinas din ha sa Macalibre Alto. Si Father Roger Taguran din ha sa Saina Si Father Edgar Kanama din ha sa Oroqueta City. Si Father Quincy Jones Unduna din ha usab sa Oroqueta City. Si Father John Lee Cody Sarinas din ha sa din ha sa din ha sa Talairon. Si Father Henry Reville din ha sa Aluran. Si Father Rolly Lagada din ha sa Panaon. Si Father si Father Victor Serino din ha sa Jimenez o baniya si Father Elmo Melo. Moapil po sila sa retreat. Ingo usab si Father Loloy Balbuena din ha, sa Katipunan Sinakaban. Si Father Darryl Rosales din ha, sa St. Joseph Parish Sinakaban. O ba usab ni Father Banit Canyete? Si Father Lani Serino din ha, sa Tudela. Si Father Fred Malalis din ha, sa Clarin. Butambong ni sila sa retreat nga pagsugod sa pizza 24 hangtod sa pizza by, sa pizza 28 og ingon man usab si Father Ruben Lustre dinha sa Gango si Father Timmy Ruben dinha sa San Lorenzo Ruiz Parish dinha sa Subdibi Laura Subdivision si Father Gestoni Gonzaga dinha sa Labo si Father si Father Marvin dona sa kakulian kay nausab man ang atong schedule sa retreat dili siya katambong si Father Saki Montipalcon din sa Archbishop's residence nga mausab ang ato nga assistant uh, assistant rector din ha sa Kota Srain dili di katambong sila si Father Emmanuel Pujotan, o si Father Michael Sinugbuhan kay kini sila dili sila katambong sa retreat diri sa diri sa, sa Cebu tungod kay tu aman sila sa abroad si Father Manman Pujutan nga eskuela sa biblical theology si Father Michael Sinugbuhan nga eskuela usab sa philosophy dito sa abroad dito gini sila si Father Manman na ana siya nag eskuela sa kining Espanya samtang si Father Michael Sinugbuhan nga eskuela dinha sa Roma unya ako pud di ay nga ipahibalo nga si Father, ang uban nga mo apil sa retreat, mao si Father Ondo Roma, ang rektor o chancellor sa Arzayusi sa Usamis. Ingong usab ni Father Edward Tabada, ang ato nga kining chaplain sa sa Lasal University. Ako po nga ako nga ipahibalo nga muuban po si Monsignor Boy Naron Jr., si Father Andrel Jan Baran, si Father Jerry Lawrence Tautuan, si Father Derry Askuna, ing manusab sila si Father Mario Magkanam, si Father Diding Aguilar, ang rektor dina sa John Paul College Seminary, si Father Serminard Pangilinan, si Father Alcher Bokia, o ing manusab si Father Inting Mandaya, muhimus siyang private retreat, o si Muban si Father Ray Pernia, o ni Father Sandy Comita, ni Father Romel Rodinas o ni Father Ernest Kulanag, ni Father Tony Sagrado o ni Father Nestor Dohilag. O dili na ko kalimtan, oy ako din pinangga si Father Dexter Banuelos dina sa Tinago, sa mga kaparian, sa Arzayosis, sa Osamis, ngamuhin mo sa retreat, gikan sa Pitsa 24, hangtod sa Pitsa 28, ato silang iampo, aron mamahimong mabungahon, o mamungag daghan, ang ilang pagkapare din silang tagsa-tagsa ka, ka parukya o sa mga lugar din sila gi-assign nako isip ilang arsobispo din sa Archdiocese sa Usamis. Ako din greeting sa nga ni Father Gani Husol o ni Father Chris Barques, ni Father Walter Patian ang e usab si Monsignor Joel Montederamos de Ramos, og ni Monsignor Suarin dods swarin ninyong tanan nga gaalagad sa Archdiocese sa Osamis salamat oban usab sa mga pare nga Columbano sila gira ba ang nagugmad sa Archdiocese sa Osamis sugod so, niadtong 1938 hangtod karon po ilang presensya Busa sa mga pare nga Columbano hangtod karon diapa sa Archdiocese sa Osamis sila si Father Sean Martin o si Father Brendan Kelly, ug sa tanan niyang mga kauban ng mga Columban Fathers. Salamat. Dili mo ma sila mapil ma sa retreat apan sila pagpadayon sa pagpangalagan sa mga parukya nga ilang gialagaran. Busa, salamat kaayo sa tanan nga nag-alagad mga madre, mga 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 madre og mga kaparian ng mga religious brothers and sisters. ug ako din pahibalo ha, nga ang bago nga prioress sa mga Carmelite sisters mao si Mother Angelica of the Blessed Trinity hinautunta nga nga imong ipadayon ang imong pag pagampo o pagdawat sa cross nga imong gipasan gi, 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 karon inana mo gyud na mother padayon lang ta sa ato nga pagpasalamat sa atong pagka mati, matuuhon, o sa pagsunod sa lakang sa itong ginoo. Greetings sa sa mga missionary sisters sa Our Lady of the Triumph of the Cross, sa St. Joseph sisters, sa mga Columban sisters, o sa mga Mercy sisters, sa mga mga Franciscan sisters din sa sa Oroquita, ingo man usab sa tanan ng mga gaalagad sa simbahan. Salamat o usab sa mga mga brothers Lasal Brothers Denis Arzayosis sa Osamis. Ang mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamis nun, nga Birhen Sakuta, ang ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Sa ngalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita sa itong pag -ampu. kay ang ginoo mo hatag sa panalangin sa tao nga maampuon o ang pag-ampo mo'y mo hatag na itong kusog aron kita mo padayon sa itong paglawig padulong sa tiilan sa tong Ginoo. God bless, mabuhay tayong lahat.